11 pa ubos natay bayad nga 500. Ha, kadako! 500 na siya tungod kay unlimited ang iyahang pagsalom-salom. Asa ka, day? Dari, maligo. Abi na kung mangahoy ka. So diri sa atong Suba Resort, duha ang pilian nato sa atong entrance fee. 500 pesos, unlimited salom na siya. Ug naa po tay affordable nga entrance fee nga 50 pesos. Pero ikaduha ra na siya makasalom. Dayon may gani na update pud kadaan nga maligo daan before mo anhi diri. Kay dili ko gusto nga mahugawan ni ang akong Suba Resort. Ug natay online payment through GCash. So pila man imo? 50. So 50 ra man imong kwarta. So sige, ipasa na diha. Oh, mana. Basta na mo. Maligo ta ta. Tulong pag-intro. Asa man mo? Maligo mi dai kay init kay dai, siya kay maligo karon dai. Pwede mo maligo sa Suba pero na entrance fee. Ang atong Suba karon, nature ni siya pero naanay bayan. Pila mo na bayad? Pila man imong edad? Kay depende mo na siya sa edad. 11 ikaw. Mga maybe 7. 11 pa ubos natay bayad nga 500. Ha, kadako! Ako kaayo. 500 na siya tungod kay unlimited ang iyahang pagsalom-salom. Na may entrance fee nga 50 pesos ra. Pero makasalom mo kaduha ra. So unsa man inyo ha? Dito mo sa 500 nga unlimited or dito mo sa 50 nga kaduha ra mo makasalom? Ano man ta dito na sa 500 na kay kwarta? Wala ka man. Ikaw. Wala ka mo tayong mga kwarta ano. Dili pwede tang installment ha, pwede ra mo magbayad through GCash. Pero wala kay utang, bawal ang utang kay kuan karon mahal na kayong bugas. Sa Gcash. Ano naman sa gabi na kumayaran. Diretso gyud magbayad. So kung wa mo ikabayad, mamauli na lang mo total kay nakaligo naman sad mo. Nakaligo naman mo sa inyong balay. Wala man mi cellphone karon nila. So maligo na lang mi unin ay karon na lang bayaran ko man ang kaligo. Ala dili pwede. Ko isa paligid-ligid ya. Ang mag-ingkod sa balas natay bayad gihapon ha, tag 20 kada ingkod. Sa tindog diha dayo kay wa man mo'y kwarta. Tindog diha. So balik na lang sad siguro mo sa inyong balay. Unsa naman inuni uy? Suba karon, naibayad sa una, may bayad. Mahal pagkikita 500.